Ang mensahe 3 nagamit ang tigbagkuna o 5 ka pihongalan. Magtutudlo, sundalo, magsasangka, dayon mag-uuma o mamumuo. Praise the Lord. Sa dili pa mobalik ang Ginoo, kinahanglan di ta nga magamhan sa iyang grasya. Aron sa tuyo nga makatudlo ta, makapadayag ta siyang pulong. Praise the Lord. Dili lang kutob niya na kundi mga sundalo ko ta. Mga sundalo nga makigaway. O samtang makigaway ta, mga tigsangka, magsasangka ko ta ingon nga mga atleta. So ingon nga mga atleta, kinahanglan gyud ta nga mudagan sa lumba nga nagsubay sa hustong linya mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga dili lamang kutob niya na kita usab mga mag-uuma. Ilugay ni Pablo nga ang mga mag-uuma dunag gyud na siya pailob. Kung walay pailob ang mga mag-uuma, kung dunay mag-uuma nga walay pailob, mahitabo nga iyang harbison kana iyahang gitanom nga wala pa mahinog. So madaot wala siya mahimo. Busa nagkinahanglan ang atleta og kaabtik apan ang mag-uuma nagkinahanglan og pailob.